Ako ang tagiya. Uy! Ako atong isa ha. Ako atong isa. Kato ko sa mabaw. Dako kayo. Ako kayo. Hindi ka man takaw sa gini. Pagilom kaya ang tagiya ba? Atay mo. Pagilom. Pagilom lagi ba? Saya nang tagiya. Upo. Tanang tagiya. Pagilom lagi. Pagilom ba? Atay mo. Ay! Wait! Kung sabi ka, Pagilom. Pagilom ba? Lain ang mutihan. Sige, lain ang mutihan. Pagilom na. Uy! Sabat batu karanda ko sa bas. Koy. Kapagising kikilo mo pagbaw mo tot. Ang tag-iya ng tag-iya. Tagiya.